utanan. Unya, sama kaninyo mga isuon, niabot usab ang higayon na ako na butang sa kalibog. O gani, niabot ang higayon niya, gusto ko ng biyaan na akong pagtuong Katoliko. Nagidad ko ato mga 15, 4th year high school ko ato, dili ko man to grade 10, 4th year high school, kaya wang mikabot sa old curriculum. Sa new curriculum. 15 may edad high school, dito, pag 4th year high school ako, naglibong ko sa pagtuo tungod kay adunay mga nagsangyaw dito sa mga isla, 30 days na pagsangyaw sa mga igsoon na to ng mga Seventh-day Adventists. This is true. Tinood ni nga nitabog yun dito sa among isla. Gani, tigtanaw mi dito sa ilang sinisili sa una, sinisili na yung tawagan sa una, imbis kay libutan na to projector ba? Uy, ito ay sinisili dito, managan mi. High school mi itong tayo mananaw mi dito. Unya, daghan sa akong mga classmate ang na-convert. Naman yun. Gani, abot na mo sa kinikitawag na tuog, kining recess bitaw, favorite subject sa mga estudyante. Recess man yun, di ba? Anting snacks pa. Hindi mga snacks, ang among buhaton, tigumun niya itong classmate nga na-convert ko niya, mukuuto siya sa iyang bulsa, dito ang gamay nga Bible niya iyan yung walihan. Atong tayo mga igsoon, daw natuto po ng muno, na apan, wag mi kadampan tungod kay atong panahon na dili pa inani kalaganap ang mga safety. Maglibog mi asa man mi mo damo, asa man ko mangutana gani, daghan kayo mga pangutana sa kumunahuna na gusto na kong matubag, apan di ko katubag. Naglibog ko. Unya, niabot yun sa punto, gani, usa sa mga kabalhinan yun ako, inipatulunan sa pagkaon. Niabot sa punto nga, hapit na ako din mo kaon, baboy. Ay lang, isa alis naman to ang nag-invite na mo. Hapit na mo din ko ang dinuguan, say, punta ko to. No? Katipid ko na to ang pamilya po. Yan naman may silingan po rito nga ni-convert ingon siya, maayo ni. Bintahan ni gamay kay na-convert man siya, di na siya magpiesta, dili na siya mag-ihaw baboy. Sa to pa, magkasave siya. Pero, napurdoy man yun taron. Ibig kayo magkasave punta, bitaw. Muna ang realidad mga igsoon, antod nga nahimamat na kung ginigitawag o Catholic Faith Defenders. Di na mga pangutana na ako ang kandiay nga hambin-hambin na hatagan o tubag. Usa sa mga punto, mga igsoon, nga gamiton sa mga igsoon, dili lang particular sa mga SDA, gamiton usab sa mga saksi ni Jehovah, mga iglesia ni Cristo, kini nga itungod sa, or even Muslim, kini gitawag o dili pagkaon sa mga pipila. Sa mga matani, no? Kining sama pananglit sa mga isda nga wala himpis. Sino sila mga unyana? Kining mga magkamang sama sa mga lambay. Mga pasayan, di ba sila magkaon nila? Baboy. O mga gipamention diya sa Leviticus 11, padoong diya sa ubos. Daghan, ang mga linya sa mga pagkaon nga gidili. Moto na kayo mo kanina tuwid, tinuod yung bitabo. Ay babasa magyod sa Biblia. Ang ako abitong iyaan nga mga 74 anyos na, samtang babasa-basa sa Biblia, nagka-sharing ni Kadiyo, naingon siya, tinuod yun hindi pagkaon. Nabasa na ako sa Biblia. Kung nga ito ang kinaugalingon nga pagsabot mga ison, posible po ginana po na ito pagsabot. Gani, pagkabasa na ko sa Isaiah 66, Isaiah 66, 17, naingon mo yun ang ginawa, malaglagon dito nagkaon o baboy, may pirno mo yun. Kunya, atong tayo kung kuwang ka sa pagtuo, may umita, uy, imperhuno giti ani. Ha? May imperhuno giti ani, tungod na sa pagkaon, di pagkaon baboy. Pero di gawas po ng gamay nga luhik po mga iso, lumingot po itong kauban, o di nila itong kanon ni baboy, maabot sa panahon kita kanon sa baboy. Nga di mo katugot mo, maabot ka panahon. Kagita na kanon sa baboy. Gano. Dahil mga higayon mga iso, no? Nga, adunay mga linya, adunay mga gitawag na to, o lista sa mga pagkaon nga gidili, kanya ito, panunsao man na ito pagpasabot. Mga ison, kung tunan na nato ang balang kasulatan, bunta ang Biblia. Diya sa unang Korinto 8:8 nag-ingon, na ang pagkaon ni mo o dili pagkaon, dili makapalayo, ni makapaduol ni mo sa Dios. Ang pagkaon o dili pagkaon, di makapaduol, dili makapalayo. Ano man, sa Roma 14:17 ang kingharian sa Dios, dili kingharian sa pagkaon o ilimnon, o dili kingharian sa pagkain, yun ang kanina. Mauna nga kung doon ay mga sakrista akong amigo, di ko mamugos nga di sila makaon sa akong karne ng baboy. May maginamos, ipamugos. Mahal kilos baboy. Di ko mamugos. O ako nga di mo kaon, o ako nga mukaon, di ko magsaway nila. Ano man,
gitudluan tani San Pablo, Roma 14:2 ngadto sa 3, ang magkaon o bisan unsa dili magsaway sa mga dili mukaon o bisan unsa o katong magkaon ug utanon lamang. Roma 14:3, ang mga mahuyang sa pagtuo nagkaon o utanon lamang. Mga mahuyang apan katulikon sa pagtuo nga isuon, unang Timoteo 4:4 ngadto sa 5, nagingon nga ang pagkaon kinahanglan niya imo lang pangayuan blessing sa Ginoo. Ang tanan niya dimo sa Ginoo maayuman. Diba? Kanang dumo sa kabuhatan, first sa pagbuhat sa Ginoo, di mo Ginoo, maayo ang iyong himo. Nagbuhat ako sa manap, maayo ang iyong himo. Puro saan maayo. Wag di ka kadungog gani mo Ginoo, maot ang iyong himo. Diba? Puro maayo ang himo sa Ginoo. Apan yan nung ginabot man sa punto sa kasaysayan sa Israel. Ano ko ipatagal ang pulong Israel tungod kay ang balaod sa dili pagkaon gihatag ni Moises ngadto sa mga Israelita. Ya sa Leviticus 11:1 ngadto sa 2. Leviticus 11:1 ngadto sa 2. Isulti kini ngadto sa mga Israelita. Kinsa man mga Israelita mga Hudiyo? Ang pangutana, kita ba apil mata sa mga balaod? Colosas 2:13, kay dili man kamo mga Hudiyo busa wala kamoy labot sa maong balaod. Huwag kinabot sa mga balaod sa pagkaon mga igsoon. Muna sa ato ang kabahin, atong ipanikamutan niya, kung mukaon talagi, di tama naway nila nga di mukaon. Kasi nagipang-arthritis na ang mga pugson, di ba? Kung health reason lang, may problema. Yan sa unang Corinto 10:31 mga igsoon, sikat mo po ng restaurant sa Tagbilaran, o kanina gitawag og cafe, 10:31, nga sa matagkaon o sa matay inom, buhatag kini sa pagpasidumog ngadto sa Dios. Muna mukaon ka, pasalamati ang Ginoo sa grasya. Si San Pablo nagwaling ngadto sa Corinto, unang Corinto 10:25, maingon siya, ang tanan nga gibaligya ngadto sa merkado, pwede na niyo kanon. Ako mga igsoon, moingon ko pildi ko, o mga tutagaron merkado, way baligya nga baboy. Labi na nga ang Corinto kaniadto usa ka pagano nga nasod. Kung pagano na nasod sa ato pa, tunay daghan kayo mga pagkaon dito nga gidili kaniadto sa mga Israelita. Apan si Gingon sa Pablo, ang tanan nga gibaligya sa merkado, pwede nang kanon. Sa ato pa, ato na isugo sa Ginoo, klaro kayo nga pwede na kanon. Gani sa pagsugo niya sa iyang mga apostoles, 72 mga apostoles, tinunan, no? Lahi mga apostoles ang tinunan. Adunay 72 iyang gipalakaw og tinaguha. Diya sa Lucas 10:7. Iyang giingnan, pagutson ingon siya, nakaw kamo iwali ang akong pulong og kaon sa bisan unsa nga idalit kaninyo. Kaon ha? Kaon sa bisan unsa nga idalit kaninyo ay gani mo si Kristo. Og moadto mo sa balay, o di man nato isig ka magtotoo. Pakanoon gani mo baboy ay mukaon. Wala. Si Kristo mingon, kaon bisan unsa nga idalit kaninyo. Ano man? Nangutana ang mga tinunan niya. Ningon ang mga tinunan, Ginoo sa may pasabot ini. Ningon si Kristo, ang inyong pagsabot sama ra sa ilang pagsabot. Yan sa Marcos 7:14 ngadto sa 19, ningon si Kristo, kay abisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Ang makahugaw kaniya kadtong mugulas gikan kaniya. Kadto ni makahugaw sa tao. Yan sa 19 nga igsoon na ipugnog niya gingon, gisulti niya kini, niya referring to Jesus. Gisulti niya kini aron sa pagpamatuod nga ang tanang pagkaon pwede nang kaunon. Klaro kailangan mga igsoon. Ni ana nga pagiha, nanamdagan ako na pwede di ay. No, pwede di ay. As long as wala lagi hindi kita wag tay gipabati. Kay og high blood na po ka, gididaan ka sa doktor, imuha na po na nga risgo. Pero kung imuon na ganang doktrina, ay mao na delikado kayo. Gani dito sa among isla tinuod eh. In my personal experience, why halo nga butbut? Gani ako classmate kato yung papa ang panginabuhi nukos man. Kailan mo nukos? Ha? Kailan mo no? Nukos. Walay pinta. Mo ba? No, nukos. May gasto. No? Dito sa among isla kato akong classmate yung papa mangnukosay. Di siya mo kaog nukos. Kay makasaan mo kaog nukos. Pero nabaligya sa nukos. Sa ito ba iyang ibaligaan ng mga tao ng makasaan? Di ba? Pero pag ako sa panahon mga isuon, magbuad-buad mo ba sila, hinay kuot. Hinay kuot ba, no? Kaong-kaon, tinago, tago-tago ng kaon. Nakasaan na yun sila naman. Sumala sa Roma 2:14. Wala kamoy labot sa balawad. Apan, kung inyo kining gibalaod sa iyong kaugalingon, kung inyong gibalaod ba? Kung inyong kaon ka, mas nakasaan na hinuon ka.
may pahinuon nga wa na lang ka nagpapil-apil sa mga balaod. Kaya di makahudiyo. Nya delikado ba ni kayo? Kaysa pinadayag 3:9 nag-ingon ba kining mga sakop sa sinagoga ni Satanas mga nagpakahudiyo. Hindi man ta hudiyo nga isun. Mga Pilipino na ta. No? Mga Pilipino na ta. Salmo 147:19, wa sila masayod. Ang ubang nasod, wala masayod mahitungod sa imong mga balaod. Mauna ang ato na timanan mga isuon, ha? Wa ta magsaway nila kung di sila mukaon. Apat kung himuon ang doktrina nila nga maimpirno yun ang mukaon. Mao po na yung gisupak ni Kristo mismo. No? E lagi ang gingharian sa Diyos, dili gingharian sa pagkaon o sa ilingon. At turo ko tama mga isuon ako rang move on. Kaya ba sila yung mga utana dihaon niya? No? Ato nang huwaton. Kaya salamat o mga yung gabiin atong tanan.